Ako kasikap ko ni ate. Uy, maba! Mato! Ayaw! Uy! Mabali ko! Mabali ba? Mabali! Madisgrasya! Ayaw ba? Uy! Help! Mama! Mama! Ayaw! Uy! Mabali ka! Uy! Ayaw! Stop! Uy! Ayaw na! Ayaw na ba? Stop na! Stop na kay! Stop na ba? Stop na! Busog na kayo! Basta! Uy! Uy! Hala! Nanawa!